unsa man ang atong attitude or kinaiya ilabi na atubangan sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Kini tungod kay walay usa ka nato nga dili mo agi sa mga pagsulay. Walay usa ka nato nga dili mo agi sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Kitang tanan adunay nagkalain-laing kasinatian ilabi na kung moabot ang mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Aban sa atong pagbasa karon, gipakita ka nato kung unsa gayod ang gahom sa pag-ampo kung kita mudangop ni ini. Sa unang pagbasa, atong nasayran ang nahitabo kang Tobit o kang Sara. Pareho silang nakasinati o mga pait nga kasinatian sa kinabuhi. Gani si Tobit miingon siya sa iyang kaugalingon, death is better than life. Tungod kay matud pa niya, aron dili na siya makasinati niining mga kalisod nga iyang giatubang. Si Sara tungod sa daghang mga insulto kaniya, tungod kay lagi siya na minyo man o kapito, pero tanan nangamatay o wala gani kinimudugay ang matag lalaki diha sa iyang kinabuhi. Giinsulto siya sa usa ka sulugoon. Apan iyakining, of course iyakining gidawat, apan dako kini og apekto sa iyang kaugalingon. O ang iyang unang huna nga maayo pay maghikog siya. Apan nagi kining duha nakasinati og laom nga pagpamalandong sa ilang kinabuhi mahitungod sa grasya sa Dios. Mingon sila adunay Dios nga makatabang kanato. Dunay Dios nga angay natong dangpan ug dunay Dios nga kanunay nga nagmahal kanato. Mga igsuon, tungod sa ilang mga pag-ampo, tungod sa ilang pagsalig ug tungod sa ilang pagbalik ngadto sa Dios. Unsa man ang ilang nadawat? Nadawat nila ang gasa ug grasya gikan sa Dios. Diha sa katapusan sa pagbasa, gikalipay sa Dios ang ilang gihimo tungod kay ang ilang mga pag-ampo iya gayong gidungog. Mga igsuon, kini usa ka mga pamalandong alang kanatong tanan. Matud sa akong giingon kaganina, walay kalainan sa nahitabo diha sa unang pagbasa diha sa atong kinabuhi. Nganuman anaa kanunay ang atong mga kasinatian sa mga kalisdan, nagkalain-laing pamaagi, matud pa nagkalain-laing mga kalisod ang atong giagian. Pero dili kita mawad-an sa paglam ug mao kini ang mensahe kanato nining unang pagbasa. Dili kita mawad-an sa paglaom tungod kay dunay Dios nga angay natong dangpan sa panahon sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Dili siya mobiya kanato. Sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang mga saduceo. Kini sila mao ang mga matupapundok nga dili mutuo nga dunay pagkabanhaw, no? Ug mao kini ang ilang gipangutana kang Jesus. Mga igsuon, nagpresenta sila matud pa usa ka sitwasyon sa usa ka babaye nga again na minyo og kapito nga walay anak. Ang balaod matud pa kung mamatay ang bana nga walay anak, ang igsuon maoy mga sawa sa biyuda. Og kinilagi nahurot ang pito ka managsuon ng mga lalaki o wala gihapoy liwat o anak. Ang pangutana sa mga sediseyo in the afterlife, no, sa pagkabanhaw, kinsa ang iyang mahimong bana nga pituman ang iyang napangasawa. And of course, si Kristo naminaw kanila. Apan siya mismo mitubag sa paagi, dili according sa ilang huna-huna, apan sa kamatuuran nga mahitabo ilabi na dito sa iyang kingarian.
Duhay ang giingon, saging arian, kita mahisama sa mga anghel. Ikaduha, dito sa iyong kingarian, ang mga lalaki o mga babae, wala na'y pagminyuay nga mahitabo. Bot-bot-sabot, si Kristo nagpahinumdom ka na to. Nga ang kahiusahan nga to sa iyong kingarian, mao ang atong tumong, nga kita makaabot, kita makasulod, o kita mahimong kauban niya dito sa kingarian. Nga atuad dito, atong matagamtaman ang tinuod nga kalipay o kalinaw diha sa kinabuhi. Mga igsuon, atong ablihan ang atong unahuna o kasing-kasing. Siguro mauni usa ka punto nga kulang sa mga sadesayo. Bisan tuod, wala sila makasabot kung unsay pagkabanhaw. Apan kung ablihan nilang unahuna o kasing-kasing, ilang mamatud-an kung unsay kamatuuran o unsay gustong ipasabot ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. And I think this is also an invitation sa matag-usa ka nato. Dili lang ni inimaong sitwasyon. Mga igsoon, sa panahon nga kita makasinati o unsa mang mga pagsulay sa kinabuhi, let us open our minds and our hearts before God. Mao ka na ang angay natong buhaton. Pamalandungan nato kini diha sa kahilom sa atong kasing-kasing o kita mag-ampo kanunay kaniya. Pagpadayag sa atong pagsalig o pagtuo sa Dios. Mga igsoon, atong iampo ang tanan, ilabi na ang atong mga kaigsuunan nga ana pa sa kahuyang o dili pa ligon ang pagtuo. Nga hunta masinati nila ang panabang sa Dios o sila ligunon kanunay diha sa ilang pagtuo. Amen.